Oh, unsa man na? Imo man nagtapukan. Oh, ano sa mga nagtapukan ako diri? Wa ka kabasa na. Sa na diha? Kana, unsa man na? Tanaw ko no. Ano yung na gitapok dia? Sa mga naman nagibutang diha eh? Nagani, ngano ni tapok mga dili na nila ko patapukan diri. Kaklaro ana diyang gisuwat. Ako boss, tapok ko na nako diha ako mga kuan yawa ko ilain ka tapukan gining basura nako. Og gining katapukan kay kini ra mang iriyaha diri ako tapukan kay murag naay mga nahil ka ng suksok ba? Mao ganing gibutangan ako ginana kay di na ko patapukan. Tapok lang yapon ka. Awa. Nya magbuti ka. Ayo, ay nagusaban na dong kay abi ni mo no. Kanang basura dong ginay pasaga nimo butang. Ano man? Kanan butangan na nimo diag karitola aron di na hugaw tanaw nagyana ni din hidong. Sunaon sa mulanay ra man aw, masulog ra man diha. Mahilis ra man na. Mula na magsigag puno, mapuno na diya. Ikaw na siya nagsugod diri tapok. Stricto lang yung kayo Wa ka. na nimo basaha. Stricto lang yung kayo ka. Imo pa nagibasa murag di ka katapok. Tungo ka lang. Ikaw sobra lang yung kay stricto kay kana siya kana mahilis ra man na diha unta. Oh, mahilis bitaw na pero magdaya na. Unsa man yung mga gidani mo? Kinsa man ni? Ako na mga bata. Ako na mga sugo-sugo na ko kay wa mo kailain. Masugo sila na ko masampit niya. Kana masugo niya. Masugo nagsugo na eh. Masugo na mga kugi. Di anak ko ron. Ang problema lang Ato mo na istorya. Kining basura diri. Mutapok yung ko diri kay mura man ni area ko diri nga kanang ayaw ay nalagsupak kay gibutangan man na. Ay, so butang-butang ba eh. Di ba ako kita na eh. Di ba klaro? Kasuplado nga tao. Gibutangan o ginana, gadi patapok tapok lang yapon ka. Ay na pag inana gud kay pag subagayo na tani no. Dili sinumbagay ako toyo, ang ako toyo nga di lang nimo tapukan. Ayaw lang sinumbagay. Ay pag kuan kay lagot ra mo ko na ron. Madako problema na to. Ako wa ko ni problema, iguro ko na putag karitola, wa ko nang itag-away. Problema ra mo ko sa kuha. Kuha nang imo kuan, kuha na. Problema ra mo sa pamilya ra ni. Isugbat ka na lang ron. Kung nagproblema kasi pila ako gi-apil. Pauli nga to. Ano mo pamilya dito may dumuga. Pero ay nag-usab diri tapok basura kay para ka na lang di ka kuan na nga mula na ra man na. Di lagi. Ay lag tapok diha gyud. Sang taong goy mura mag mangita ang stricto nimo. Mangita man kag-away nga nagbadlong ra bangko. Kaklaro anang kadako anong sipra diha nga dili na patapukan pero nganong ni tapok ra gyapon ka. O sige, di ko na ibutang dre. Oh. Nahan ka? Kuha na. Oh, kuha na! Oh, Hala. kuha na! Ay, kung badlong-badlong nga. Saan man tanito hanay. Stricto naman mo. Sige lang. Oh, tapokin lang gyapon niya kay ako li para tapok. Kay isog na mas mga tao dihang lugar eh. Abos sa mga gining ila sa ako eh.